citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kadre sa NPA nga usasa ng hakot sa mga batang miyembro sa tribo sa UCCP Harang, misurrender sa militar. Tindahan og motor parts sa Tagum City, gilungkap apan napakyas ang kawatan kay naglisod og abli sa roll-up door. O processed pork products nga nakumpiska sa mga otoridad sa Sarangani Province, gipang sunog. Sa detalye sa ato mga balita, gilungkab sa wala pa mailhing lalaki ang tindahan og motor parts sa Tagum City kaganihang kaadlawon. Apan napakyas ang suspect kay naglisod kini og abli sa roll-up door sanglit naguba na niini ang usa ka kandado. Ang aktong pagpangawat nga gihimo sa lalaki nakuhaan og video sa CCTV. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisulayan og lungkab ang usa ka tindahan sa Sobrecari Street, Tagum City sa Davao del Norte kaganihang kaadlawon. Wala masayod ang nanglungkab nga na-record sa CCTV camera ang tanan niyang lihok. Tan-awan ninyo, anaa nagtambay at tubanga sa tindahan kining lalaking nakamotorsiklo nga wala tanggala ang suot nga helmet nga daw nagsalimuang nga ablihan ng tindahan. Taod-taod misakay sa iyang motorsiklo ang lalaki ug misibat. Apan sa paglabay sa pipila ka minuto, nibalik kini aron sulayan pag-usab ang iyang paglungkab sa tindahan. Sumala sa video uploader nga si Kazi, dili kini nila kauban sa balay, ingon man trabahante sa ilang tindahan sa motor parts. Sanglit, gisulayan sa lalaki nga lungkabon ang ilang tindahan pasado las 5 sa buntag kaganiha. Duha ka higayon nga gisulayan og abri sa kawatan ang tindahan apan napakyas kini bisan og natanggal na niini ang usa ka kandado. Dugang ni Kazi, makita sab sa ilang gihuptan nga video nga dunay lookout ang lalaking nisulay og pagpanglungkab sa ilang tindahan. Sanglit, dunay usa ka kauban niini nga sigsi niya sa atbang. Dihang naglisod og abri ang suspect, misutoy kini og padagan sa iyang motorsiklo palayo sa lugar. Wala mailhi sa pamilya ni Kazi ang kawatan nga posibleng dayo sa lugar. Dili kini ang unang higayon nga dunay gikawatan sa lugar. Sanglit niadtong milabayng semana gikawatan ng silingan nga establishmento nilang Kazi. Napablatter na sa pamilya ni Kazi sa mga pulis ang insidente, ingon man ang plate numbers sa motorsiklo. Makatabang ang ilang nakuwang CCTV footage aron maila ang mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Misurrender sa militar ang political instructor sa New People's Army kon NPA nga kanhi Secretary General sa grupong Pasaka nga si Cristoni June Latiban Monzon o mas naila sa pangalan nga Jong Monzon. Kuyog niya sa pagsurrender ang duha ka mga kaubanan nga NPA. Ani ang report ni Noren Michelle Igonia. Gipresenta atol sa press conference sa kapo sa 701st Brigade sa Philippine Army sa Mati City, Davao Oriental ang kadre sa NPA nga misurrender sa mga sundalo. Siya si Cristone June Latiban Monzon, 29 anyos, nga mas naila sa pangalang Jong Monzon. Kauban ni Monzon sa pagsurrender sila Dato Mentroso Tumag sa Malibato, Platoon Supply Officer, ug Danny Tiklunay Malibato, Political Guide sa NPA. Si Monzon ang second political instructor ug sa kanhi Secretary General sa Pasaka. Mato ni Monzon nga usa siya sa nagpaluyo sa pagpang-recruit og mga lumad aron dalhon sa UCCP Harad sa Davao City. Giangko niini nga kauban niya si Chad Book ug laing upat ka mga kauban niini nga napatay sa engkwentro sa milabay nga bulan sa lungsod sa New Bataan, Davao de Oro. Ito naman yung mga kasamahan ko na kasama doon sa Tapos may mga gamit naman na na-recover yung ating pamahalaan na pwede magsasabi na si Chad ay kasama namin. Pero sa Facebook page sa Save Our Schools Network, gikundina niini ang kamatayon sa gitawag nila nga New Bataan 5. Gibarugan nila nga si Buok usa ka volunteer teacher ug duna say posisyon ang iyang mga kaubanan nga namatay. Giakusahan sa miyembro sa SOS nga walay nahitabong engkwentro sa New Bataan ug gituyo pagpatay ang grupo nila ni Buok. Nanawagan karon si Brigadier General Oliver Makiling, ang commander sa 701st, sa mga kaubanan ni Monzon nga musurrender na lang ug dili na magpalingla sa ideolohiyang komunista.
kasamahan pa, mga kapatid pa na nanunod, maging aktibong armado man o nasa front na malaki pa at pagkakataon. I-touch natin, i-grab natin itong pagkakataon na ito na ever supportive ang ating presidente sa ating programa. Siya na nakapagsabi na sinasabi nila na mapapay daw, supportive daw, pero walang nangyari sa kanila. We receive him with open arms. Naa na karon sa kustodiya sa mga sundalo sila Monzon ug sama sa mga nag-surrender nga NPA makadawat sa bug assistance sila Monzon gikan sa gobyerno ilawom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Caregiver o electrician na dakpan sa bypass operation sa mga pulis sa Davao City samtang sa Malalag, Davao del Sur usasab ka mekaniko ang nadakpan human na maligya og shabu sa pulis nga nagpagkaron ingnom bayer og droga. Ani ang report ni Jun Otero. Nasikop sa mga sakop sa Malalag Municipal Police Station ug PDEA Davao del Sur ang top 5 high-value individual sa lungsod. Human napalitan og usa ka sachet nga naay sulod sa gituwang shabu. Kagahapon sa kadlawon sa Purok Acacia Barangay Poblasyon, Malalag, Davao del Sur. Ang suspect giilas kapulisan nga si Danilo Bingil Borromeo, 37 anyos, mekaniko ug residente sa Purok Maabiabihon, Barangay 3 de Mayo sa Digo City. Pagkapkap sa mga pulis, nakuhaan pagyud ang suspect og balor 27,000 pesos sa gituwang shabu. Sa Turil, Davao City, sikop sa drug bypass operation sa mga pulis sa Turil sa miaging adlaw ang caregiver nga si Randolph Amercan Lanzaderas og electrician nga si Ariel Cuema Panaligan. Tanan-tanan nakakuha og nakapalit ang mga pulis og balor 5,000 pesos sa gituwang shabu. Nangapriso na ang mga suspect nga nagatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gipangsunog sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 11 ang mga nakumpiskang ginadiling droga o mga kontrabando sa Philippine-Japan Active Carbon Corporation Malagamut Road, Panakan, Davao City, kaganihang buntag. Kapin 11 million pesos nga kantidad sa shabu ug marijuana ang gisunog sa PDEA 11 nga gipangunahan ni Director Eileen Luvitos ug kuyog si Police Colonel Thor Valiente Cuyos ang OIC Deputy for Operations sa PRO 11. Ang pagsunog sa illegal nga droga subay sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga nagmando nga tanang nakumpiskang droga kinahanglang sunugon o di kahagubon. Gipasalamatan ni Luvitos ang tanang law enforcement agency o komunidad sa tabang sa kampanya sa War on Drugs sa Administrasyong Duterte. Gipangsunog sa Anti-ASF Task Force sa provincial ug lokal nga pangamhanan sa Alabel, Sarangani Province ang ilang nakumpiskang processed pork products sa Alabel kagahapon sa buntag, Marso 15 tuig 2022. Ang mga nasakmit nga processed pork products gilangkuban sa lumpia o chorizo nga nakumpiska atol sa mandatory inspection aron mapugngan ang pagkuyanap sa African Swine Fever kon ASF. Subay sa Executive Order number 1 Series of 2020 ni Governor Steve Solon nga nagdili sa pagsulod sa probinsya sa tanang baboy, imported o local pork o pork-related products o byproducts bisan hilaw, processed o luto, apil na ang frozen boar semen sa entero Sarangani Province. Gipanguluan sa Municipal Agriculture's Office sa Alabel ang pagsunog. Gitabungan sa kinis sa mga personahe sa OPAG Sarangani o Office of the Provincial Veterinarian. At tangi! Mga religious groups, police, COMELEC ug mga politiko na mirma og covenant alang sa malinaw nga eleksyon. O kapinlibo ka mga punuan sa mangrove gipangtanom sa Panabo City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian,
All-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpermahanay ang mga nagkalain-laing sektor sa Davao City o mga politiko alang sa malinaon o kasaligan nga resulta sa May 9, 2022 local ug national elections. Gihimo ang aktibidad sulod sa Davao City Police Office nga gitambungan sa taga-Comelec ug mga pulis. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Misaad ang mga politiko, religious groups, kapulisan, Comelec ug ubang sektor nga himuong malinawon ug kasaligan ang resulta sa umaabot nga 2022 national ug local elections. Pinaagi sa covenant signing sulod sa Davao City Police Office kagahapon Marso 15, 2022, sanglit 54 kaadlaw na lang eleksyon na. Sumala ni Attorney City Shahani Balt, ang District 1 Election Officer sa Davao. Dakong hagit ang piniliay karong Mayo kay ana pa ang hulga sa virus. So in behalf of our Regional Election Director, I would like to extend our heartfelt gratitude to our men and women in uniform for your unwavering support to the Commission on Elections. Matud sa DCPO, walay areas of concern karong eleksyon sa Davao City. Andam na sab ang PRO 11 sa pagdeploy og tropa aron bantayan ang mga botante. So yung areas po, for information ng lahat, ay ang trabaho po namin ay to see to it that our PNP personnel on the ground ay tama yung ginagawa sa lahat ng pagkakataon. Lalo na so that we will attain the honest, orderly, and peaceful elections come May 9, no? So we are so glad that ginawa ito dito sa atin sa Davao City and some other provinces in Davao region, no? Actually, we are really committed, no? And we are apolitical. That is always the tagline of the PNP. Every election, we are always apolitical and we will never engage in any political, yung mga dapat nating hindi gawin, no? And we are just there to maintain peace and order and support that we'll be able to attain the honest, orderly, and peaceful election. Nagpasidaan ang RIAS sa tanang pulis nga dili mag-apil-apil sa eleksyon o magpabiling neutral aron dili maapektuhan ang trabaho. Marso 25 sunod semana, magsugod na ang campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. Matud sa mga pulis sa PRO 11, aduna pay laing covenant signing nga mahitabo sa sunod nga mga adlaw. Gitapos ang programa pinaagi sa pagpalupad og duha ka kalapati nga nagsimbolo sa kalinaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges.
nakakolekta og daghang basura atol sa clean-up drive nga paagi sa pagtapos sa selebrasyon sa SBPS Week. Gitapos karong tuiga ang Sarangani Bay Protected Seascape kon SBPS Week pinaagi sa usa ka coastal river clean-up drive sa Purok Kulasi, Barangay Labangal sa Jensan. 80 kasakong basura ang nakolekta atol sa clean-up activity sa mga staff o personahe gikan sa Senro Jensan o Barangay Local Government Unit sa Labangal. Tumong sa clean-up drive, maaghat ang mga residente sa Purok Kulasi nga batasanon ang saktong segregation sa basura. Ingon man pag-edukar sa mga tao sa epekto sa basura sa kinaiyahan. Isip pagpasalamat adunay gihatag nga hinabang sa mga residente din matag pamilya nga nangapil sa clean-up drive nakadawat og tagtulo ka kilong bugas. 1,500 ka mga mayapi nga klase sa mangrove ang malampusong natanom sa Special Rescue Force sa Davao del Norte sa Katunggan sa Purok Pantukan, Barangay JP Laurel, Panabo City, kagahapon sa buntag Marso 15. Nanguna sa pagpananom ug bakhaw si Superintendent Vilner Avillon, ang Provincial Fire Director sa BFP. O suportado niini ang mangrove planting project sa Bureau of Fire Protection Panabo, pinaagi sa pagpangulo ni City Fire Marshal Senior Inspector Janeth Likigan. Ang libuan ka mga mangrove seedlings gihatag sa City Environment and Natural Resources Consenro Panabo. Tumong sa mangrove planting project sa BFP, maproteksyonan ang komunidad sa baybayon gikan sa pagbaha, kusog nga hangin ug balod, hilabi na ang tsunami. Ang mangrove naghatag og proteksyon sa mga isda, alibango, kinhason ug mga langgam. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato o sa YouTube channel sa Newsline Philippines o syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!